Kumusta nining higayon na karon mga kaigsonan o mga kaigalaan? Nini karon kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing nga maghangyo o magadapit kaninyo nga inyo kaming sundan gikan sa pagsugod hangtod matapos para makuha ninyo ang mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o guban naman sa basahong mga referensya nga kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O sa tanang makaigsonan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit, kumusta kaninyo? Ilabi na sa mga chapter president sa pag-abaga nila sa pagdala sa radio station para maialagad kining mga kamaturan diha sa ilang tagsa-tagsa kadapit. O dili nato pagkalimtan nga ang atong obligasyon para sa Palace Reconstruction ang paghatag niya na mga kaigsonan. O ilabi na sa pagtambong nato sa atong katiguman sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna. Ang Marso 10 o ang Agosto 19 o ang Desyembre 29. Musaan ini karon nga palabuton maningkamot kita nga makatambong kita niya na o labi na sa tanang mga membro sa PBCM diri sa compound sa mga diehard nga nagpabilin sa pagdala sa pagbarog kining atong gitawag nga PBCM. Kumusta ganinyo? O nini karong tungora among inito sa mga pagpangusta kang Jerry Edkila diri dapit sa Taguluan Misamis Oriental. Kumusta brother? O kang brother Nelo Hodelia diri dapit sa Bohol. O garon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong na usab ninyo karon, dining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kauban pa rito karon sa studio, atong kaubang ministro o magwawali, Brother Mario Warlito Chabet. Og niya ay hatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanglista. Kiniusab niyo ang ibang lista, Brother Hernaldo Pepe. Akong mga winiton usab nga mga pagpangusta sa tanan nga mga nagpaminaw, mga kaigsuonan sa daghanang mga dapit. Kumusta mga igsoon? Labi na sa atong igsoon diha nga nagpaminaw diha sa Lanao, Yolohio, Barlisan. Brad, salamat sa imong makanunayong pagsuporta. Aron sa pagpadayon, magpaila pa ang kauban nga ministro. Kumusta og mayong pagpataling ug usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos maging-uban usab kaninyo sa usa ka takna nga mga paghatod sa kamaturan. Ingon nini kita nga oras magigsunan sa inyong pagpatalingog nining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa may matag-adlawng Domingo ug aduna usab matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog. Dinhi nining maong sibihan sa RP Index KO Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag-adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli ini sa matag-adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube. Ingon man masud-ong kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. O ang among mga pagpasalamat sa mga kaigsuonan nga nagasuporta sa mga programa. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, din ang atong programa mabati kini sa Bay Radio Waikurat FM. Matag-adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Di gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsuonan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati kini sa sibihan sa DYLA, duha ka hugna kini mga kaigsuonan. Magsugod ang atong programa alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon ug usab mabati kini sa alas 2 ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon mga kaigsuonan nga gidumalahan nila ni Brother Samuel Montemayor ug ni Brother Cesar Patio ug makaubang ministro nga mga real nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM.
Ang ato usab nga programa mga kigsunan sa mga nagapaminaw, nagapatalingog, kumusta kaninyo dinhi sa RPN DXKD di Pulog. Matagadlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion. Atong gikumusta ang chapter president dinhi sa Toledo City Branch, chapter president Sister Victoria Dosina. O ato usab nga gikumusta PBC member dinhi sa Toledo City Branch, Brother Eugenio Dosina. Kumusta usab sa chapter president dinhi sa San Remigio, Cebu, branch number 85. Kumusta kanimo, Brother Junel Bintulan? O kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Tandag City ang atong programa mabati kini matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon din gitagaan kining kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Mabati kini sa DXBP Sure FM. Ato usab nga gikumusta mga kaigsunan ang mga kaigsunan kaniya sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Patterson dinhi sa tinipong bansa sa Amerika. Kumusta kaninyo? Og Sister TC, ang amuang pagpaabot kanunay sa among mga pagpasalamat sa mga libro o referensya nga imong gipadangat dinhi sa Central Office. Kumusta usab sa mga makita ng Hermias family, labi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Og ato usab nga gikumusta dinhi sa Katipunan Villanueva, Misamis Oriental, Brother Primo Sabang. Og ang legal counsel sa pagtulunan sa PBCM, Attorney Ramil G. Carion. Og bahibalo sa tanan nga mga tigpaminawan, labi na sa mga PBCM members, mga kaigsunan nga mga membro sa PBCM, nga kining kanhi ministro sa pagtulunan sa PBCM nga mao si Brother Aquilino Valencia, wala na gi-recognize nga official evangelist o minister sa PBCM. O kung na may iyang mga gipahigayon nga programa nga di gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa BBCM ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ug ato sam kay pahibalo Brad Rono nga willing ang PBCM o kita nga mga ministro kung sila makig-reconcile. Tinuod. Kay wala pa man moabot ang adlaw sa paghukom ug mga usab ang atong hunahuna. Busa giawhag ang tanan nga mga wala na ni simpatiya nga bukas pa ang ganghaan sa reconciliation diha sa Executive Vice President basta maginaot nga makabalik kamo og tamdan ang sulti sa magtutudlo nga ang mga magwawali mag-uliay sa ilang mayong kabubuton. Yatong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Pagkaroon sa pagisgot sa tima, mga kigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Okay no, sa dili pa ang atong tema, ato sang pagabason ang nagapangutana Brad Deber no. Okay, Reb. Number 1 din si Brother Dunggal Stingabngab. Ikaduha si Brother Ruben Gambe dinhi sa Tandag City. Ikatulo si Brother Juvelio Binaraw Karawi Jr. dinhi sa Cagayan de Oro. O kini mao ang atong pagadadon nga tema karon, ang pagtubag no. Atong pagtubag sa komentaryo ni Dunggal Stingabngab part 2. Kay ato untang ipakita nga maapil ang kang kining gisgutan natong tubagon diri sa Tandag, Surigao, kang Ruben Gambe, pero depende nas maabot ato lang gisiguro ni si Dunggal Stingabngab kay murag do na kita nakita nga angay nga tubagon sa mga punto-punto niya nga mga pagsulti. Pero sa dili pa nato sugdan ato sang basahon Brad Ronnie, Brad Deber, Brad Hernan ang comment ni TC Kulihat no, gumikan sa gipakita niya nga reaction, gumikan sa nadunggan niya diha kang Aquilino Valencia nga niabot naman siya nga sa paghisgot og mga underwear. Pero ato ra ni unyang mapamatian kung mahuman nato sa pagtubag kay importante maning tubagono nato kay daan ra ba ni na binbin tungod
sa paggalangan tungod atong pangutanan ni Lina Balaba diri sa dapit sa Pilar, Bohol. Palihog Brad Dever, pagbasa sa comment ni TC nga wa siya makagusto kay basig nagtuo siya sa iyang pagwali nga nidaghan ang pagdaig sa iyang nagasunod o mga viewers kay kung mudaghan man ang atong viewers, it doesn't mean nga ni simpatiya na ilang gisundan o giunsa nimo na pagsulti. Okay, Brad Dever? Okay, atong pagabasahon Reb, mao kini ang comment ni Sister TC ni adtong Pebrero 4, 2024 Reb. Ni atong pagabasahon nagaingon niini, matud pa ni Sister dinhi TC, nalisuan og pangisip si Aki. Mo kana tong nabasa Reb. Okay no, dili basta-basta ang gibuhian ni Sister TC Kulihat Bugat-bugat diri yun. nanukad sa United States of America, no? Tungod sa nakita niya na dali-dali niya pag istorya o nabati niya ang mga sinultian sa pag-atake ni Aquilino Valencia diri kanato nga sa iyang nahuna-hunaan isip conclusion siya na pamentian nga nalisuan og pangisip si Aki. Sa Biblia, pag maingon kag nalisuan, murag nawala sa pangisip, giingon na og buang. Kaya naman sa diri sa Proverbio 19:1 nga ang gisgutan sa Biblia nagpadayag nga mayo pa ang kabus nga magalakat diya sa pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil og mao'y usa ka buang. Mao kanang nakita unya kung basahon nimo ni sa Kristohanong katilingban nga Biblia na diri nga magpakita og law-ay kining magsukwahi na sa mga ngabil nga tawag og buang, ang gigamit ni Igsoong TC Arias, Sister TC, giingon lang niya nalisuan sa pangisip. So niini karon nga paagi atong pagtubag sa kang Dunggals Tingab-ngab no nga comment niya sa Facebook ang iyang mga comment, per Dever. Okay, atong pagabasahon unang-una din ni Reb nagaingon niini. Mao kini ang iyang unang comment. Maayo na pangsingkion ang mga kalabira ni Tomas o Ruben Icleo. Nagpakadiyos ang mga sakop sa demonyo. Dili basta ang gibuhian ni Dunggals Tingab-ngab kay og mao lagi na sa atong gisulti na wala tay gusto magrespeto dili diha manghilabot sa kining gitawag og kadaber, lawas ba o makalabira kay matupan niya mayong na nga pangsingkion ang mga kalabira ni Tomas o Ruben Icleo nagpakadiyos ang mga sakop sa demonyo. Sakop daw sa demonyo, parehas lugar. Para pagtingob niya na, unsa pa ang dugang niyang comment nga gihimo niya diri sa atong radio station diri sa Villanueva, Misamis Oriental sa Power. FM Radio, Power Radio. Dinhi sa Power Radio Reb. Okay, mao kini ang ikaduhan niyang comment ni Dunggals Tingab-ngab nagaingon niini. Maayo pay radyo anaa pay power. Si Tomas lubat na. Ang iyang espiritu gibilanggo sa kangitngit para sa umaabot nga silot. Mga tigpasipala sa muburag kinabuhi. Nagpakadiyos nga wala gani maila sa kasulatan. Balik na mo sa matuod nga Dios, pabadlong man mo. Nakita nato nga nagpabadlong daw ang among magtutudlo ug kami ipabalik mi niya sa matuod nga Dios kay sa iyang komentaryo nga mayo pa daw radyo kay naa pay power kay dili man siya nag-comment sa Power Radio. Si Tomas kuno lubat na kay nipahulay naman lagi. Unya ingon pa siya nga ang iyang espiritu sa amo daw magtutudlo gibilanggo sa kangitngit. Mabitaw ng among gingon nga didto diay ka, nakasusi diay ka. May kay gipasusi ka sa Ginoo nya ningon pud ang Ginoo nga ingon ana ang atong buhok umuadto ta anang gibilangguan sa among magtutudlo. Kakuyawa pod nya. Ningon din siya gibilanggo sa kangitngit para sa umaabot nga silot. Giyon dayon niya nga mga tigpasipala sa mubo rag kinabuhi kini daw pasipala kay wa man ta magtuo lagi mubo ra kunog kinabuhi kay iyang una mas taas pa siya kay buhi pa man lugar. Nagpakadiyos nga wala gani maila sa kasulatan, balik na mo sa matod nga Dios, pabadlong mo. Maing timan-an Dunggals Tingab-ngab
nagtingab-tingab ka ning imong katarungan. Pag ingon nimo nagpaka-Dios nga wala gani maila sa kasulatan. Tinuod man kay ang imong pagsabot siguro nga kung magpatuo og Dios kinahanglan masulat sa kasulatan. Nagtuo man gid ka nga si Jehova Dios, klaro nga nakasulat. Nagtuo pud ka nga si Kristo Dios. Pero nahibaw ba ka nga ang atong Ginoong Kristo sa wala pamutunga sa kalibutan gitagna sa Biblia? Ug ang Biblia kung magtagna, dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna, ibutang ang maong pangalan. Mukuha kitag usa sa puriba sa Biblia ang tagna bahin sa atong Ginoong Hesukristo. Asa mabasa Brad Hernan sumala sa nakasulat sa Biblia. Ang priba rin atong mabasa dinhi sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6 sa Biblia nga may tatak nga 70 Adventist Church mao kini ang atong mabasa. Kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgong kahibulungan magtatambag Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Nakita nato nga kini nga tagna sa 9:6 sa Isaias nga nagi-highlight nato nga red ug naapoy yellow then green. Kay alang kanato ang usa ka bata na tawo alang kanato. Ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Unya karon kining anak nga lalaki nga gihatag ang kagamahanan igatungtong sa abaga nining bata. Ang ngalan nini pagatawgon kahibulungan, magtatambag Dios nga makagahom. Unya tawgon pud kining amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Pero magpasabot nga kini mao si Jehova kay gitawag man og amahan. Ang anak kini nga gipadala ni Jehova nga si Hesukristo. Pero dinhi sa mong tagna walay mabasa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Nakaron, kung kini gitagna sa pagpamatod sa mga apostol o sa mga apostol, Brad Ronnie, kinsa nga kini ang pagkatuman ug asa kini nga bata ipakataw kining ang atong Ginoong Hesukristo nga saktagna sa 9:6 sa Isaias walay mabasa niya nga ngalan. Okay, sa pagbahayag sa tinunan sa atong Ginoong Hesukristo Rev, si apostol nga si Pablo, kining tagna sa Isaias 9:6 nga dunay bata nga mataw. Nataw kining usa ka babae, pero may gitaganang kapanahonan ang Dios niini nga iyang ipadala ang iyang anak nga matawag babae. Ang Biblia nga kung basahon kining Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, adi ko mabasa sa sulat ni Pablo sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 gingon. Apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga nataw og babay, nataw ilalom sa kasuguan. Matinaw nga sa maong tagna dunggal stingab-ngab dito sa tagna dili nabasa. Mao nga sa pagkatao giingon pag abot na sa tukma nga panahon, kung dili pa day mo abot ang tukma nga panahon, dili pa day mataw katong gipadala sa Dios nga bata. Ang Dios daw matud pa Pablo may padala siyang anak nga nataw og babay. Karon pag abot kay nataw og babay sawa pa mataw, do na bay gihatag bradron nga instruction og unsay ngalan ni ining maong bataa kung matao kini og kinsa ang gihatagag instruction sumala sa nakasulat sa Biblia nga kasaysayan dinhi na sa Bagong Tugon. Adunay gihatag nga instruction pero diha na sa pag-abot ng ang Ginoong Hesukristo ianak na nigbabay. Unya ang instruction ani gibuhat sa manulunda ngadto kang Jose. Wa pa gani mataw ang atong Ginoong Hesus. Wa pa mataw, wa pa maanak pero ginanay instruction ang manulunda ngadto kang Jose mahitungod sa ianak ni Maria nga mo'y katumanan sa babae. Dili gyapon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church na kubasahon ri. Bari ko mabasa sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 20 ngadto sa 21 ang pagbasa. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tanawa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria. Kay kanang iyang gisamkon ni Maria gikan sa Espiritu Santo. Ug igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlan si Hesus. So diha nandapita nga nganlan da itong gisamkon ni Maria sa diyang ianak og Hesus.
kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawan gikan sa ilang mga sala. O, nakita na to. Sa versikulo 20, gipatinaw. Nag-ingon nga, Jose, anak ni David, kining atong gi-highlight nga rin. Ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay nahibong masusi nga, ano man ni nga sa tawhanon, wala pa man niya mahilabti sa angay sa buhat sa magtiayon, nganong nagmabdos man ni. Busa, kahuna-una siya sa pagpakigbulag, mao nang giinsaksyonan siya sa manlunda nga, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria. Kay kanang iyang gisamkon gikan kana sa Espiritu Santo. Sa ato pa nagmabdos pa si Maria wa pa mapagawas. Na diyan sa bersikulo 21 gihatag instruksyon si Jose kun unsa ingana no ato makita nga og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ingnan si Jose og siya imong paganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawan gikan sila masala. Daw bidunggal tingab-ngab kay sa pamilya ramanin ni Jose o siya mismo ang gisgutan nga mao ni ang ngalan ang manulda wa man naghatag dito nagsakasakas kabalayan sa pagpakita nilag mga pananaon nga ni ay bata nga matao anha ni mulusot kang Maria busa ayaw mo pagsupak-supak niini na naaba wala sila lang ang nasidbusa sa mga walay kalibutan. Di gyud may bawaan ang pagkakatumanan sa atong Ginoong Kristo. Busa ay doon na naman dahil kasaysayan gisulat sa mga tinun-an. Ang kasaysayan ni Kristo mo nang nagbasa kita karon. Og moingon ka nagpatuo nga wala gani mabasa ang pagka-Dios sa kasulatan. Mo na nga naaman mi gibasyan nga tagna pagsunod ba sa among programa. Hangtod kini matapos labi na nga bililhon kini ay kini imong pangutana makahatag usab kini og katagbawan og kanang pagkabukas sa mga kaisipan sa mga katawhan nga wala makailas ka matura. Karon ningon din ka nga mayo ning ipagpakog ning kalabira ni Tomas Eugenio og ni Ruben Iclio kay imong gipasabot nga nagpariha nga nagpatuo sa pagka-Dios o mga demonyo. Balik na mo sa matuod nga Dios. Sa tinod lang pagkasulti, imo manggikumparar. May doktrina sila nga si Ruben Iclio Dios, pero ang matang sa pagka-Dios, Hesus Kristo. Ang samua, Espiritu Santo. Gipadaig namo nga tapos na ang kapanahonan sa kang Hesus Kristo ug moatubang kita sa kapanahonan sa Espiritu Santo nga ang nagdala sa katumanan mao among magtutulo nga giingon nimong demonyo nga mayong ipagpingki ang kalabira ni Tomas Eugenio o ni Ruben Iclio. Pero may masayon ka nga ang ilang doktrina sa pinasabtan atong mapamatian ang usa ka board member si Bernardino Alcaria nga kini siya board member sa gobernador kay ang tawag sa kagawad sa gobernador isip kagawad tawgon man nag board member pero usa kini ka membro sa PBMA. Iyang gisayt ang istorya, explicar ni Ruben Iclio sa panahon nga buhi pa ang ilang gituan nga Hesus Kristo atong pamation o parehas bas PBCM. Karon naunsa naman niabot na tag 50 ka tuig. Nagbuol ko naglantaw. Na ay tayo nag-anilhin ay ID. Nagluyan na itong baktas. Parehas ko na ko giubo. Kaganina, naglanta ko diya, napoy tiguang. Nagbasa na kang mas tingalan. Huwag sa kay kabaon ini. Dito mo abot ang huna-huna ang nagisulti ni Master Tinag. Kadto mga miyembro nga nagpabiling ligon sa iyang kapunungan, gikan sa imong kasing-kasing o huna-huna, kamo mo akong tinuod na katawan o sumusunod ni Ruben. Kumano niya ni Ana, there will be a special proclamation that you are the member of the Ruler family. Kuman sa proclamation, adunay mahitabo nga general overhauling nga ano man maser nga doon na may general overhauling na may tao sa Diyos ben nga naibuktok, naiyukok, nailibat, tanan parihas ben wanay hapit na kailangan ninyo kay magkapuro parihas na ang atong mga naong inikabok sa panahon. Atong nabati no, tanawa
doon na daw gisaan ni Ruben Iclio para sa mga nagsunod nga mga membro, nga mga diehard lugar nga nagtuo kay unsa daw kaugmaon. Kaya ang uban nga tiguang na kuno nagsungkod-sungkod yang giaksyon-aksyon. Yang uban mga libat na, mga buktot na baday kunoy tao sa Dios nga mga buktot, mga libat. Pero pag-ingon niya nga doon na kunoy gitawag og royal family. Pag mahimo kang royal members o family members diha sa kang Ruben, doon na daw ihatag nga ganti nga general overhauling. Nga katong mga tiguang mubalik na kuno sa pagkabatanon. Unya matod pa niya moona nga dili na kuno hapit magkailhanay kay ngano parihas naman kuno og naong. Kuyaw man na kay ang tanan kuno parihas nagnaong di na mag-ilhanay. Agoy. Karon og ang imong asawa unya imong gina-asawa na parihas na mog naong. Mailhan pa ka ana nga imong asawa niya imong pong asawa magtan-aw nimo kay parehas na mog naong. Kaala na hinuon og inormal nimo na. Sus og ang dagway swerte lang og imong dagway nga laki ka unya parehas sa pod tong imong asawa. Di bingon mati nag-unay man ning isig ka lalaki. Og parehas pod babae na nga dagway nga mo'y kwaon kay iparehog dagway. Oo, nag-unay man ning isig ka babae. Tumboy na ni, dabe, idi kanaog nimo sa imong balay, nagtarbaho ka. Pagbalik nimo, nakaala ka. Uy, ni aman akong asawa nag-apas-apas kay pare magdagway. Sa ato pa, dakong krimen na kay matag tao, wa na, imo na tong asawa. Na pare magdagway, busa dili buot ang Dios niya na, tanawara na, naunsa ng doktrina ha. Unya, si Jid Iclio nga maoy ni puligyod sa PBMA nga modumala kay nabahin man ni sa Rubinian, siya ang nipuli, ang iya daw. Naay ang rason nga ang real kuno nga PBMA, Katoliko mangi kuno na. Automatic nga mahimong Roman Catholic. Oh, automatic kuno nga mahimong Roman Catholic. Pamation nato si Jid Iclio. Okay. Kini siya usa ni ka-artista nga bata ni Ruben Iclio Sr. Ako magrosaryo og siyam na misteryo, ipahinuon ko ka Divine Master, tama? Santissimo. Bakit hindi sinasabing Divine Master? Sumagot kayo ng tama. Okay? Sa dedication natin, sino ang una natin binabanggit? Santissima Trinidad. Anong sabi na naman dyan, Divine Master? Sino? Santissima Trinidad. Santissima Trinidad. Okay? Sino si Santissima Trinidad? This is the Holy Family, the Creator. Walang Yesu Kristo kung walang ina. Ha? Mother. Holy. And the Holy Spirit. Pero dahil hindi maintindihan kung sino si Holy Spirit, ang pangalawang binabanggit sino? Panginoong Yesu Kristo. Anong relihiyon ang naniniwala dito? Ang Islam, Muslim, naniniwala? Ang born again, naniniwala? Ang Sabadista, naniniwala? So if you are a PBMA member, you are automatically a Roman Catholic. Okay? No, nakita nato ang explanation ni Jid Iclio nga naaba kuno na sa born again. Ingon pong mga gipanguluhan niya wala. Sa Badista wala. Kay naa may pag-ampo nga masangpitan lagi ng mga manulunda na naamang kuno na sa kinini ang Katoliko. Unsa day ang conclusion, brethren, ni Jid Iclio? If you are a member of a PBMA, you are automatically a Roman Catholic. Oh. Di kung mamembro day ka sa PBMA, automatically you are a Roman Catholic na ang pangutana ron musugot ng depensor Katoliko ana. Jid sa imong gingon. Ikaduha, dunggal singab-ngab, parehas me. Parehas ang tinudlo ni Master ana. Nga if you are a member of PBMA, you are automatically a Roman Catholic. Pero tanawan ning iyang amahan nga mo'y nagdala nga giingog Hesus Kristo. Dili ko na makumparahan, Jid. Dunggal singab-ngab, di po pwede nimo ikumparar ang PBCM diya sa PBMA, kaparihas na.
never nga gisulti ni Ruben Icleo Sr. sa buhi pa siya. Ni ay record, gikuhaan siya record sa iyang mga pamilya o royal family down to the members of PBME. Nya atong patalingogan ang voice ni Ruben Icleo Sr. Mao kini atong kahimtang karong teksto. Makita nato ang nagkalain-lain ng mga klaseng tao. Chinese, Japanese, American, Australian, and everything. Many kinds of people. Daghan kayo ang klases mga tao. Kanisud na sa itong kapunungan. Ano man? This is the Virgin Association. Usa kini nga wala pa'y natandog, wala pa'y nahimo nga makasaypanan kapundog nga gibuhat sa Diyos nini kalibutan. Kay kung imong libuton ang tibok ka kalibutan, sa tibok sulok ng daigdig, makita mo na walang ibang nagtuturo na ganitong pagturo, na walang ibang nagtuturo na ganitong pagturo, ganitong klaseng samahan, wala kang makumparahan, wala kang makumparahan, at makita na kagaya o katulad nitong klaseng samahan na ito, kung hindi PBME lamang. Nabati nato dunggal singam-ngab Jade Icleo. Nganong nalain naman ang doktrina ninyo nga wa na imong papa nga nagpaila nga Hesukristo. Unya ikaw ra bay nangusog nga dili na tinuod. Sa nakita nato Virgin Association, busa gani kuno ang PBME Virgin Association, daghan kunong mga nagakalalaeng rasa sama sa Australian nga nagpasakop ang uban diya niini diya sa PBME, uban pa ang mga matang sa tao, ang mga rasa. Tungod kay Virgin Association, matod pa niya, dili kuno makitaan nga makumparahan ang maong asosasyon. Walay lain og dili ikakumparar ang PBME lamang. Na if you are a real PBME, automatically you are a Roman Catholic. Anong naana naman na? Ingon si Ruben Icleo, dili makumparahan ilang pagtulunan dunggal singam-ngab. Jade Icleo, nagpakita nga dili gyud mao ang maong sistema nga baruganan. Unya, lain pang pamahayag si Ruben Icleo Sr. Ang pagtuo sa mga membro niya na siya si Hesukristo. Niya atong patalinghugan gani ang lugar sa Dinagat, Surigao, gitawag og hulilan kay mao daw kini ang giproteksyonan ni Ruben Icleo kining lugar diin diha ka makabaton og kasigurahan kung hisgutan ang kaluwasan. Niya atong patalinghugan. Para sa mga miyembro ng Philippine Benevolent Missionaries Association, ito ang Holy Land. Matatagpuan dito sa San Jose, Dinagat Island. Kung sakaling dumating man daw yung panahon ng paggunaw ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Ruben Icleo Sr. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Nadungog na to, dunggal singab-ngab mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsonan. Nga kung bahin sa pagkumparar din namo, si Ruben Icleo dili mo sugot. Labaw na sabi nga dili mo sugot. Dili gyud pareho ngano. Kaya ang ilang si Ruben Icleo si Hesukristo. Sa ato nang nabasa sa Biblia sa Hebranon, si Kristo kausara nagpalansang sa krus. Sa laktod nga pag-usulti, kausara mamatay. Atong makita. Nining maong bersikulo sa Hebranon. Okay, kausara man mamatay. Nganong namatay man si Ruben Icleo nga giingog Kristo, si Jesus ug si Kristo usara. Busa, wala masibo sa nakasulat sa Biblia dunggal singab-ngab. Busa lahi ang sistema namo. O kung si Kibuloy nag-angkon nga siya pod si Jesucristo, ato mang mapamatian. Ginawa lang niya akong hinirang niyang anak sapagkat tapat ako sa kanyang mga salita. Before they can come to the Father, they go through me. Every human beings. Mula nga yung katotohanan. Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. Oh, iyang giangkon nga siya anaa ang pagka Hesukristo. Daw pasado lugar siya kay buhi man siya. Kinsa mang nagpatuo nga Kristo patay na, wala kapasar. Kinsa mang nagpatuo nga siya si Kristo niya buhi pa, wa gyapon makapasar. Ngano?
tungod kay mayang masabtan nimo dunggal sa tingab-ngab nga ang utlanan sa pagwali sa atong Ginoong Kristo gikat-op para musunod ang ikatulong kapanahonan sa wali nga Espiritu Santo nga kini ang among pagwali diya sa dapit kang Master Tomas Senior nga matod pa nimo mayong pingkion ang kalabiran ni Tomas Eugenio ug Ruben Icleo kay nagpatuo sa pagka-Dios. Basihi ang among rason, dili ang imong huna-huna. Ha? Atong tan-awon sa Biblia nga kung moingon ang uban, kami wala man may magpatuo among leader og Hesukristo. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, ingon ni nira. Pamatii lang ang among giwali sa inyong pagsunod. O pamatii ang Biblia nga among gigamit nga dili kini among Biblia. Sa tinarong o sincero ka pagasulti ang wali nga Kristo adunay utlanan mawala pa na. Unsay puriba bradrone sumala sa nakasulat sa Biblia. Ani ang puri-bari basahon ko nga ang pagwalis ngalan ni Kristo may utlanan og di magpadayon kining Biblia nga gitawag maayong balita Biblia Catholic Edition usa ka hiligaynon kon hinilunggo nga pagkapahayag. Ari ko mobasa sa matuod nga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo nga mao si apostol nga si Pablo. Ani ko mobasa sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ngadto sa 10 ang pagbasa. Gingon. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit magabot, ang di himpit magataliwan. Timananta mga higalag mga kaigsunan nga sila si Pablo dunay giwali nga pulong sang Dios pero matud pa ni Pablo indi pa daw hingpit, nya dunay hingpit mo abot nya katong giwali nga pulong sang Dios nga dili hingpit mawala to kay kanang taliwan sa atong pinulungan mawala mana. So susihon nato, hain ba gipahinungod katong ilang giwali nga pulong sang Dios nga matud pa ni Pablo dili hingpit ug mawala kadto inig-abot sa kahingpitan. Dinhi gyapon sa maong Biblia nga gitawag Maayong Balita Biblia Catholic Edition hiligaynon. Aron na kumubasa sa pahayag ni Pablo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 ang gingon sa pagpahayag sa Biblia. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios muning ilang giwali pero matud pa ni Pablo dili hingpit og kini mawala. Matud pa ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Nakita nato sa Biblia mga mahal namong tigpaminaw igalang dunggal sa tingab-ngab nga kung nag-ingon man kami nga ang among magtutulo sa katumanan Espiritu Santo may rason nakasulat sa Biblia. Atong giadtuan ang mga pagpamatuod nga mag-angkon og Kristo dili pasado bisag buhi pa sila labaw nagpatay na. O wapon mag-angkon kapag ka ang atong gidala sa pagmantala wali nga Kristo. Si Apostol Pablo nagpahayag kung balikan nato ang unang Korinto sa gibasa ni Brother Ronnie sa 13, 9 og 10 nao kay ang aton ibalo matod pa ni Apostol Pablo kag ang pagwali sang pulong sang Dios mamutong wali nga Kristo nga ginbugay sa aton gihatag lugar nila indi pa himpit pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan doon na day himpit nga moabot o katong di himpit magataliwan mawala katong pulong sa Dios nga giingon nga ginbugay sa aton indi pa himpit on sa atong pulong sa Dios balikan tang Roma 17 gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nanungod kay Kristo na makatbami mga kaigsunan mga higalang tigpaminaw dunggal sa tingab-ngab wala usa diri ka magpamati kung na demonyo me tungod ani dili na kami ang nagdemonyo namo dili na si master kay kung si master demonyo nabay demonyo nga makapamatuod sibo sa Biblia. Tanawa, huna-huna adya sa makadagan. O kay doon naman day hingpit, mawala pa man ang wali nga Kristo. Sumala sa Biblia, Brad Hernan. Kinsa ba ang puli sa atong Ginoong Hesukristo? Kinsa daw ang mupuli kay mawala pa man ang wali nga Kristo? Espiritu Santo ka na reb atong pamatud-an basahon ta ang Biblia nga ang pulong sa Dios mo kini. Sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 mo kini ang atong mabasa. Apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Bisag di nato tiwaso no?
matinaw, apan kun makagikan na ako sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios nganong mao ni gibasa kay dinhi mas klaro di man kita nagbuhat ni Brad Ron, Brad Deber, Brad Hernan. Tinuod. Apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mong Espiritu Santo maong ipadala sa man, puli ka nako. Di ang Espiritu Santo pagka mawala ang wali nga Hesukristo, ang puli di ay mong Espiritu Santo kini na ang iwali. Sa Biblia ba gitagna ba Brad Deber nga naay mga taong magwali sa Espiritu Santo? Gitag na gyud kana rib ug kita ang katumanan ni ana ni ato pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon niini ang nakapahayag. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butangan niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O nakita nato, igalang dunggal singab-ngab, kung mawala ang wali nga Hesukristo, ang puli, ang Espiritu Santo, gitagna sa Biblia, nga may mga tao nga magwali sa balita sa Espiritu Santo, matod pa nimo, nagpatuog Dios wa gani masulat sa kasulatan. Pati pa among ngalan, wala diha. Ang description lamang may mga taong magwali sa balita sa Espiritu Santo, dili Hesukristo. Kaysa man, walay lain. Ang mga ministro sa PBCM nga imong giingnan nga balik na mo sa matuod nga Dios. Munang rason, bala ang rason, pusa magkalahi ang PBCM o ang PBME. Karon ang dugang payag nganong moatubang kitag wali nga Espiritu Santo nganong dili pa din ang wali ng Kristo. Ato na nabasa nga mawala pa na og si Kristo maing timan-an nga sa Biblia sa iya pang panahon gitawag siya og tabernakulo ang atong Ginoong Kristo ang iyang lawas. Hay ang priba Brad Deber sumala sa nakasulat sa Biblia. Ni Arib, atong pagabasahon nga Biblia, kining Young's Literal Translation of the Holy Bible by Robert Young. Atong pagabasahon din sa John chapter 1, verse 1, 14. Ingon ini ang nakapahayag sa verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Dayon sa verse 14, ingon ini ang nakapahayag. And the Word became flesh, and did tabernacle among us, and we beheld His glory, glory as of an only begotten of a Father, full of grace and truth. Kung ato ning basahon sa Cebuano, kining verse 14 lang, nagaingon ini, og ang pulong nahimong unod, og mi tabernakulo uban kanato, og nakita namo ang iyang himaya, himaya nga ingon sa bugtong anak sa amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita nato sa Biblia higalang dunggal stingab-ngab mga mahalamong tigpaminaw nga ang katong sa uno-uno sa Young's Literal Translation by Robert Young nga gisgutan, in the beginning was the Word. Sa sinugdan daw kuno na anang pulong. And the Word was with God. Og ang pulong kauban sa Diyos. And the Word was God. Dios daining pulong. Sa versikulo 14, o muna, and the Word became flesh and did tabernacle among us. Kung sa Cebuano, matinaw nga, og ang pulong nahimong unod, og mitabernakulo, uban ka na mo. Si Kristo day, pagka nahimo ng unod, mitabernakulo siya diya sa mga tao. Eh di si Isu Kristo, tabernakulo. Nakaron, hain pang dugang, nga gawas nga si Kristo, tabernakulo, gihimo pagyud ingon nga, balong-balong, o tulda, unsay priba, Brad Deber, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ni Arib, atong pagabasahon nga translation, kining Amplified Bible. Din hinato pagabasahon sa John chapter 1, verse 14. Ingon niini ang nakapahayag. And the Word, Christ, became flesh. Dayon kining flesh nga gipasabot, human, incarnate. Dayon atong sunod babasa, and tabernacled. Ang kining tabernacle nga gipasabot, fix His tent of flesh, live a while among us. Bisag diha lang takutob, ato lang isunod, ang Cebuano ingon niini ang nakapahayag. Ug ang pulong, Kristo, nahimong unod, tao, nagpakatao, ug mi tabernakulo, gipahimutang
ang iyang tulda sa unod. Mipuyo sa makaduyot uban kanato. Nakita na to. Sa dugang payag sa Amplified Bible, nga, og ang pulong sa versikulo 14 na, nato gibasa sa kapitulo 1. Og ang pulong, mao na si Kristo, nahimong unod, kay natao naman, tao nga, nagpakatao lugar. Unya, og mi tabernakulo. In close parenthesis, gingon, gipahimutang ang iyang tulda sa unod. Katod iyang kaugalingon ni Kristo, gipahimutang daw ang iyang tulda sa unod. Mabitaw ning gibasa nato ang Smith's Bible Dictionary nga daghan ang katawagan sa tabernakulo, gitawag og balong-balong. Sa English, tabernacle or tent. Na, pag tent na, diklaro ang atong Ginoong Kristo, pero kinisit tabernakulo, atong ignon, nga atong Ginoong Kristo, giwali ni siya, pero dili magpadayon kining pagka-tabernakulo ni Kristo kay mawala man. Busa, dunay wali nga Espiritu Santo. Mao, nga satag na igalang dunggal stingabngab, muatubang patag, laing tabernakulo, nga katong naa na diha niya na, nakatanaw na sa tabernakulo, sila na pud ang musugilon sa ilang natanaw, ug ilang imantala na. Ayon ang laing tabernakulo, brethren, nga mauni ang Espiritu Santo. Busa dili abilidad sa Biblia, tagkuha na kitag ehemplo. Ato nang gipamatud-an si Kristo sa 9:6, sa tagna 6:6, walay ngalan nga Hesukristo. Nailhan lang sa pagkakatumanan na gitugan sa mga tinunan o sa manulda. Pero niini nga kasaysayan, ang tabernakulo nga atong atubangon, ang kabaguhan diya sa lain nga tabernakulo. Ayon, brethren. Okay, ang pre-barib nga moatubang na pod og laing tabernakulo dinhi sa Biblia nga kining gitawag ang balaang Biblia hinubad gikan sa Authorized Version Textus Receptus. Aron ako basahon sa Pagpadayag kapitulo 21 bersikulo 3 ug 4. Ingon ini nga tumabasa. Og ako nakadungog ug usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon. Tan-awa ang tabernakulo sa Dios anaa uban sa mga tao, ug siya mopuyo uban kanila, ug sila mahimong iyang katawhan, ug ang Dios mismo maguban kanila ug mahimo nga ilang Dios. Mapos kita gadiot, brethren. Okay. Di ba? Nakita nato nga giingon, nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, tan-awa ang tabernakulo sa Dios ana uban sa mga tao. Siya mopuyo uban kanila. Ug sila mahimo nga iyang katawhan katong gipuy-an sa tabernakulo. Ug ang Dios mismo mag-uban kanila ug mahimo sa ilang Dios. Si Kristo timanan nato nga tabernakulo mawala pa, pero naay tabernakulo nga ipatanaw. Unsay saan sa mga magasunod nining tabernakulo sa ilang nakita ug suginlan ang makataon sa ilang nakita para mahalambigit maapil sa maong saad, brethren, sumala nining tagna sa Biblia. Okay rin, batong ipadayon sa pagbasa sa versikulo 4, haron mahibaluan nato ang saad sa Dios. Niya atong basahon sa maoray pong Biblia, ang balaang Biblia Cebuano, hinubad sa Authorized Version Textus Receptus. Og ang Dios mupahid sa tanang luha gikan sa ilang mga mata, lugar katong mga katawan nga gipakigubanan sa tabernakulo sa Dios, may saad nga pahiran to ang ilang mga mata di ay kay may mga luha ato sa ato pa mo sinatig makasakit. May mga kagulan na din, brethren, sa pagsunod nining matang sa sistema sa tabernakulo. Sa dihang mapahiran na ang mga luha silang mga mata, mao din ang masinati sa mga tao nga nakig-uban sa tabernakulo. Og wala nay kamatayon, ni kaguol, ni panghilak, ni aduna pay bisan unsa nga kasakit. Kayang nauna nga mga butang nangahanaw na. Kini ang saad dunggal stingabngab sa nakatanaw ug nagsunod na sa tabernakulo. Nga ang Dios mupahid sa tanang luha gikan sa ilang mga mata. Kay may hilak kundi ay sa gubangon nga mga kasubanan magsunod ka kay tamayon ug di ka makagwanta. Og ang saad wala na unyay kamatayon ni kaguol sa ato pa wa nay paghilak kay gipahiran na sa Dios. Ni aduna pay bisan unsa makasakit kay nauna nga mga butang. Nauna nga mga butang nangahanaw na katong mga paghilak, mga kasakit o kamatayon wala na sa adlaw nga ihatag na ang ganti sa mga nagsunod ni ining tabernakulo. Pero di pwedeng tan-aw ni nga tan-aw lang kundi kung nakakita ka na imo ning ipamatuod pod. Nakaron wala na daw ang kamatayon sa Biblia. Matang sa unsang kamatayon nga wala na giesplikar badaan
pag-abot na nga matagamtam nato ni sa katapusan, Brad Deber, hisgutan ba sa Biblia? Oo, gisgutan yung ganareb. Ni atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak, 70 Adventist Church. Din ato pagabasahon sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 51 hangtod 55. Ingon niini ang nakapahayag sa 51. Ani akaron, isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit, sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta. Kay ang trumpeta, pagapatunggon, ug ang mga patay, pagabanhawon, nga may mga lawas nga dili na madunot, ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot ra, pagailisan unyag dili na madunot, ug kining lawas nga mamatay ra, pagailisan unyag dili na mamatay. Ug sa diha nga ang lawas nga madunot ra, kailisan nagdili madunot, ug ang lawas nga mamatay ra, kailisan nagdili mamatay, nan matuman nagayud. Unya ang nahissulat nga nagaingon, ang kamatayon gilamoy diha sa kadaugan, o kamatayon haina ang imong pagka madaugon, o kamatayon haina ang imong ikot. Nakita nato nga saan? Sa versikulo 51, kung balikan ta sa gibasa ni Brad Deber, ngayon, anya karon, isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Kung doon na may nangamatay pagabanhawon, mao ni ang saad nga kumplito diya sa Dios. Pero dili nahurot pagpangamatay ang tao, maabtan ka nga natiguang kalugar, mga usab tang tanan niya na. Motong giingon ni Bernardino Alcaria nga, unsa may saad, aning pagsunod kang Ruben, ingon dayon po si Master Ruben, adunay General Overhauling Bing. Nga kamong tanan, mga usab ang inyong dagway, balik sa pagkabatanon. Dili na mo mag-ilhanay, kay parehas nagnaong. Sus, makalibog. Nasubrahan. Di mao unbiblical. Ngano? Kaysa kang master nga gisgutan, nga inig-abot sa saad niya na sa Dios, ang ato daw lawas pag maabtan na, balik daw sa batanon. Unsa daw ka batanon ang edad og 21 anyos? Nakakita ba tag 21 anyos? Ingon ni master, ang atong edad gani abot na magtaas. Tiguang na ta, pero kang maabtan inig-abot niya na, ibalik daw nga ang atong figura sama sa edad og 21 anyos. Dili kay pares og dagway. Kaya ang may tabuan na, minyo ka, minyo ko. Og mugakuskus akong asawa kay parang tagdagway, di tangil-aran. Naunsa ba ni may paywaos ba ang dagway ani? Pag munaong ka sa silong, sa imong silingan, para magdagway, mugakos na punta ato. Mailag ang kopyahan sa dagway sa mga lalaki, si Piolo Pascual, kay murag ganahan ta. Di. Piolo Dual. Awa na. Ha? Tanawa. Pero ang saad sa Dios sumala sa Biblia, nga tukma sa gingon ni Master, kung mausap man ang atong lawas, hain, parihag naong, dili. Hain, Brad Hernan, sa gitulo ni Master kanato, nga ato pong gipadin ang pagpanudlo. Nare, basahon ta sa Job, Kapitulo 33, versikulo 25, sa may tatak nga si The Adventist Church. Mo kini, ang iyang unod mabag-o labi kay sa unod sa bata. Siya mahabalik sa mga adlaw sa iyang pagkabatanon. Mao ni. Di man kabalo lagi, kay di man tinuod kay Kristo God, niya piki nga Kristo kay namatay, kausaras Kristo mamatay. Na Biblia mabasa na to. Unya, nausbag kamatay, di wa na, og di po namatay, samang kibuloy, nagukod pod, kay daghan man kuno, unsa ni, katinuod. Pero, ang basihan, mawala man ang wali nga Kristo, di gyapon wali na ta nga Espiritu Santo. Pero kano sa akin saad, nga kalipay nga madawat nato nga pahiran na sa Dios ang mga luha sa atong mga mata sa Biblia, Brad Deber. Kano sa katapusang mga adlaw kana red, niya ato pagabasahon sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church dinhi sa Daniel Kapitulo 12 versikulo 13, ingon niini ang nakapahayag, apan padayon ka sa imong panaw hangtod nga moabot ang katapusan, kay ikaw mo pahulay ug mutindog sa kalipayan sa imong bahin sa katapusan sa mga adlaw. Muna, pag-abot na sa adlaw sa paghukom, ihatag na ang bahin ang kalipay. Motong sa dili pa,
Maghila ka, nagsunod sa tabernakulo kay doon ay mga labangon nga mga pagsakripisyo, mga pagtamay, unsa na lang. Pag-abot na sa adlaw, pahira na sa Dios ang mga luha, wala nang kamatayon. Unya kita tiguang man, mga usab balik sa pagkabatanon. Dili kay parihas nagdagway, maglisod na mog inilhanay ana. Sus maginumbagay. Kay ang akong asawa imong gigakos-gakos, balos mo ko. Ingon nga kasalanan kini sa Dios nganong nangagubot ani nganuman giparihas naman hinuon niyag dagway. Busa dili gyud na. Nakaron ingon ka tingab-ngab nga mga mubo rag kinabuhi abi nimo sultihan ta ka sa Biblia gihisgutan ni propeta Jeremias nga doon na daw natingala si Jeremias nga nung taas man og kinabuhi bisag daotan. Dili nagpasabot nga nagtuo ka nga ikaw taas ka kinabuhi kay nagpabilin pamangkang buhi karon. Pero nakita na nato ang imong postura sa nangagi. Ato lang pamatud-an nganong naay taas og kinabuhisan ba daotan mo taas ba ang kinabuhi bradron sa wala sa Biblia? O re, basahon ako ang priba din sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Niya sa Jeremias Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 3 ang akong pagbasa. Matarong ikaw o Hiuba, payag ni Jeremias, sa pagpakiglalis ko kanimo, bisan pa niini pasultiha ako sa akong katungod kanimo. Ngano ba nga ang dalan sa taong daotan mauswagon man? Ngano ba nga anaa sa kasayon silang tanan nga mabudion gayod? Sumo lugar ni ang gipakiglalis lugar ni Jeremias nga tus Dios mahitungod sa mga taong daotan, nagmauswagon man daw ang mga taong daotan. Dayon sa dos gingon dinhi sa pagpahayag padayon. Ginatanom mo sila, oo, og sila nang gamot na. Sila mingtubo, oo, namunga sila. Ikaw haduol sa ilang baba og halayo sa ilang kasing-kasing. So sa mga taong daotan po di ay haduol daw sa ilang baba kadto sila pero halayo po ang kasing-kasing sa Dios nila. Sa 3, apan ikaw o Hiuba nakasusi kanako ngadto kang Jeremias. Ikaw nakakita kanako og nagasulay sa akong kasing-kasing alang kanimo. Butara sila ang gipasabot kadtong mga taong daotan sama sa mga karnero nga alang sa adlaw sa ting-ihaw. Oh, ang Biblia kanang gi-highlight nato, butara sila sama sa mga karnero nga alang sa adlaw sa pag-ihaw. Higalang dunggal singab-ngab kung may mga buhi man nga nakita nimo kay uban, anong namatay man to nga matarong? Basta matarong kay dali kuno kwaon sa Dios ang kinabuhi. Dili nya ang imo hapon nakakita kag nangamatay na may dapit sa mo og namatay si Ruben, wa may basihanan, businessman na amo nang gipakita na gidugangan na nato sa pagpamatuod garon nining laing additional nga pagpamugat. Naay gingon, butara sila sama sa mga karnero nga alang sa adlaw sa pag-ihaw. Sa Biblia, giingon nga gitagana sila kadtong mga daotan buhi pa para sa adlaw sa tig-ihaw. Katupong mga matarong naabtan nga nangatigulang usbon sa Dios ibalik sa pagabatanon. Pero katong naabtan nga mga daotan gitagana dunggal singab-ngab og di ta magtarong maampil kita na. Namnumangil ka namo balik sa matuod nga Dios. Hay nang priba Brad Hernan sumala sa Biblia. Ani ang pribas sa Santiago Kapitulo 5 versikulo 5 sa Biblia nga may tatak nga 70 Adventist Church mo kini nga atong mabasa. Dinhi sa yuta kamo na nagpuyo sa kaluho ug sa pagpatuyang sa kalipayan. Kamo na nagpatambok sa inyong makasing-kasing aron ihawon alang sa adlaw sa ting-ihaw. Oh, ang mga dili matod nga katawan sa Dios nagunang ilang kalipayo matod pas Biblia dinhi sa yuta kamo na nagpuyo sa kaluho ug sa pagpatuyang sa unsa na sa kalipayan nalipay sila daan samtang ang iya sa Dios naggihilak pero unsa man ang ilang kalipayan karon kamo na nagpatambok sa inyong makasing-kasing aron ihawon alang sa adlaw sa ting-ihaw na buhi man to sila pero daotan unsa man taas ang kinabuhi iya sa Dios to. Pero dito sa adlaw sa paghukom, sila gitagana. Sa mga mahalamong tigpaminaw, igalang dunggal sa tingab-ngab, kung doon na pa kay buot pakisayran, willing ang mga ministro sa PBSIM. Among gipanghinaut nga nasabtan o nalamdagan sa kamato nga kita karon na di sa kapanawnan sa Espiritu Santo nga katumanan, Master Tomas D. Senior. O among gipanghinaut, ni abot naman ang oras nga nasabtan ninyo o katong uban nga utana padayon nga among tubagon usa pa at timano namo tong
nakikauban na mo sa una pero karon nangabuang na. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Iwinyog sa ngalan sa kauban nga mga evangelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. Kiniusab niyo igsoon Evangelista Brother Hernaldo Pipi. O kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.